Suon maayong buntag, kabalo ba ka kung unsang espiritu anaa kauban kanimo karon? Nag-ingon ang John 1:12 nga sa dihang nagdesisyon ka nga dawaton si Kristo nga imong Ginoo ug saligan nga siya makaluwas diha kanimo, gihatagan ka na sa Dios ug katungod nga mahimong anak sa Dios. Dili lang basta katungod igsuon, gipamatud-an pagayud kini sa atong Dios sa unsang pamaagi. Atong mabasa diha sa Romans 8:16 nag-ingon, pinaagi sa pagpakighiusa sa Espiritu Santo sa Dios nganhi kanato. Nagpasabot igsuon ang atong pagkaanak sa Dios legal ug selyado kini pinaagi sa Espiritu Santo sa Dios nga anaa kanimo karon. Sa dihang gidawat mo si Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi, igsuon na ikaw anak na sa Dios. Kay ang espiritu nga nagbanhaw kang Hesus dito sa kamatayon, mauusad ang espiritu nga anaa kanimo karon. Nga mauusad ang espiritu nga magbanhaw diha kanimo sa umaabot igsoon. Basta igsoon kung gusto ka nga mahimong anak sa Dios, igsoon pagdesisyon. Dawata si Kristo kay siya lamang ang makaluwas diha kanimo. Maayong buntag igsuon, daghang salamat. God bless kanatong tanan.